Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Happy no mga higala adlaw karon nga Biyernes, pizza 30 na ba ya? No, karong adlaw, pizza 30 sa kini sa matarong adlaw mga higala. Pizza 30 adlaw nga Biyernes. Uy, nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala ha. Naghinaot ko nga ana agyod kamong tanan sa kapiskay sa panlawas. Walay ubo, walay hilanad, walay arthritis, walay kanang sakit sa tiyan, walay sakit sa UTI. Wala kabuhia pero naginhawa pa. Hala no, may mudto na kanatong tanan. Ato daing kumustahon mga higala nga ato akong mga kaubang mga pari no. Mga diha sa Sikihor no. Kumusta na no? Usa sa mga barko ninyo nga nangalaga din ha murag na kuan baya. Kanang na-grounded no Allison Shippings no. Na-grounded gamay no kay mo baron na man to mga barko diha sa Allison. Nya baron na-grounded gamay. May masanang i-check gyud mga higala ang mga makina sa barko kanang i-ground dili man na ingon nga kanang papahuwayon ra i-check man na mas may man na siya nga at least ang atong mga barko kanunay ang kondisyon niya mga mahitabo ra na mga higala kung adunay gitawag nato mga panginahanglanon hala no may muto nga atong tanan des Monsignor Larry no hapit na ba yang imong birthday no si Monsignor Larry Katubig no niya ako mga kaubanan nga mga pare din sa isla ug ingon man usab si Monsignor Duran uy kumusta na si Monsignor nyor kumusta naman kanyor nang hinaot ta nga anaa gyud kamong tanan diha mga parian sa Sikihor sa maayong panglawas no si Father Jerry Flores uy kumusta na no si Father Rani Birinya Rani sa man Rani nalimot ko sa apelyido nimo kuan kanang Ranski no Raniski no nahalapadayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhan abino arit ta mga higala sa atong CBCP News balitang simbahan ni ining kabuntuhan. Father Isabelo Bell San Luis ang usa ka SVD Catholic media priest ni halina sa laing kalibutan mga higala no ilado kay kini si Father Bell San Luis no usa ka SBD priest sa larangan sa pag-media no kana bang naabitaw ta manghigala sa mga media communications nala no si Father Bell San Luis no kuan unta magbalinaw unta ang iyahang kalag dito sa kiliran sa atong Ginoo nagpangidaro na kini si Father Bell San Luis og 81 anyos no kuno mga idara mahigala mo na gina no muna nang mga panahon nga mubiya na ta ining kalibutan abi no balita gikan sa Vatican mga higala Pope Leo XIV iyang gikuha ang iyang gitudlo ang usa ka veterano nga canon lawyer isip secretary sa Dicastery for Clergy no nga ang pangalan sa mao si Archbishop Redalie umuta mahigala no kumusta na dai si sister ang ako ang partner sa kahanginan mahigala no si sister kining Preachy Umbak sister Preach no nala no padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon ug arita mahigala sa ato nga Saint of the Day okay ato ang santo karong adlaw mahigala January 30 walay lain kung dili si si Father Jacinta sa si San Jacinta sa Mariscote no bino na tao kini si Santa Jacinta sa Mariscote ni adtong 1585 ug namatay ni adtong 1640 na membro kini siya sa usa ka adunahan nga pamilya
dito sa Viterbo, Italy. Member siya sa Third Order Conventual. At first, she lived a luxurious life in the convent, but upon the advice of her confessor, she denounced all worldly pleasures, live a life of penance and prayer, and develop special devotion to the suffering Christ. No? So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang usa ka madre, no, nga maong nga mutubag sa pangalan og San Jacinta sa Mariscote, ug nahimo kini siya nga usa ka santa. No, nahala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonin mga buhatonin ni sa iyong kabudtohon. Bueno, arita mga higala sa ato ang padayon nga gidiscuss nga topic, unsa ganito atong gidiscuss nga topic nung pulding kay kuan man siguro to padre kanang human trafficking. Maadyo ka na sayop nung pulding, no? Ang atong topic karon is about human trafficking. Okay, no? So as a review, unsa man kining human trafficking or pagpayuhot og tawo, no? Gipayuhot ka ba kanang gitawag nato og illegal nga pagdala og tawo nga wala gani nimo gideklara. Kining tawhana imong kana bitawng gipasaligan, no? Gipasaligan og maayo nga kana trabaho nya imong gipasaligan og maayo kay nga kinabuhi, no? Nya ang iyahang trabaho maura ang kining gitawag nato og kana bang gaan kayo nga trabaho, magtrabaho sa bakery o baka gaan kayo nga pantrabaho apan sa tinud anay di ay imo dai siyang gipahimudsan tungod kay kana imbis nga kanang patrabaho nimo ugaan nga trabaho kadto naman hinuong trabahong bugat nya ang uban pagyud gipugos pagyud pagbaligya sa ilahang katungdanan, no? Kanang sexual trafficking o baka domestic servitude, no? Kana bitawng himuon ka nga helper ang kuyaw pagyud ka ng pugson kapag minyo labi na sa mga babae, no? Forced marriage o gani dunay uban nga ngilngig pagyud mga higala, no? Operahan ka nya panguhaon ng imuha mga body organ, kuhaon ang imuha nga kuhaon ang imuhang kidney, kuhaon ang imong kasing-kasing, bisan unsa nga parte diha nga pwedeng ibaligya unya hutdon og patulo ng imong dugo, no? Ginoo ko ma-receive, no? Yung ilahang ipundo nya mao ibaligya. Muna kuyaw kayo unya nakanindot pagud ining human trafficking mga higala or illegal nga pagpayuhot og mga tao tungod kay pagpanglingla ang gigamit ini mga higala. It could be fraud or it could be force or coercion for the purpose of exploitation. Muna, no? Nga kada bang uwaton ka ba dadon ka dito sa Manila kay pasaligan ka nga nindot kayo ang imong trabaho dito, naara ka sa bakery, naara ka sa kining gitawag na to og coffee shop o baka gaan ka ang trabaho sa factory og sinina kanang garment, pero sa tinud anay di ay himuon day kang kana bitang magbaligya sa dungog, no? Helper nga unya nakakuan pag gud mahigala ining human trafficking kay walay gamay kay sweldo unya usahay pagana ig sweldo. Ang gibayran ra sa nakapalit nimo mao ang nag-recruit nimo. Ano? Muna nga ayaw gyud mong padala ha nga anang mga banyaga nga mga tao nga mga human traffickers, no? Ya, no? Unya ako nang nahisgutan ni adto nakalabay nga adlaw ang impact ni ino ngadto sa individual. Physical harm, psychological trauma, loss of dignity and freedom ug isolation. Niya impact on society, violation of human rights, weakening of social structure, and economic damage, increase in crime and corruption, and public health concerns. O niya doon na pag-impact ni mahigala sa national development, no? Reduces human capital by exploiting productive member society, no? Ang kakinigong atong nasod ng higala doon naman yun na human capital ba? Kana bitang mga tao nga dako kayo gamit,
sa ato ang katilingban. Katubit ang mga resourceful kayo niya. Saan pa ito paggamit nga nangauwat naman, no? O niya gani na violated, no? Wala na matagaig bili ang kining pamalaod nato o public trust in institutions. O niya diverts government resources toward law enforcement and victim rehabilitation. Nga imbis matud palagi ang atong pundo maabutang sa mga maayong kahimuan, napaingon naman hinuon sa victim rehabilitation instead of development. No, karon unsa man ang unsaon man nato nga malikayan kining mao nga salaod. Number 1 is prevention, no? Education, poverty reduction, and awareness campaigns. Kanang yung awareness campaigns mga igala kay importante kay mga bukid-bukid, no? Kay kanang uban mga tao dito pasaligan ra nga mao kini mao kana madala ang ginikanan mao pay mo presenta sa ilang anak, no? Pag-ando di ay himuon di ay nga ulipon kanang gitawag bitaw nato sa in English og sexual slaves. Ano nya for protection, no? Addressing human trafficking by protection. Strong support for victims including shelters, counseling, and livelihood assistance. Prosecution, kini yung prosecution ng higala importante gini, no? Strict enforcement of laws and punishment of traffickers. Kinahanglan gyud nga aron duna bitaw gitawag nato og kahadlok, no? Adunay kataha ang mga human traffickers. Kinahanglan nga istrikto gyud ipaturman ang balaod. Unya ipatuman gyud ipahamtang gyud usab ang mga silot niini, no? Wala igingong hilak-hilak taan na mo nimo kana dili. Imong gituyuan ang mga butanga, kinahanglan nga imo gyud kining tubagon ang salaod nga imong nahimo. Ang imong dawaton ang silot sa salaod nga imong nahimo. And of course, partnership, collaboration among government agencies, NGOs, communities, and internal organizations. So muna usal kanong among gihimo karon, no? Kay ako may kuan sa migrants sa ato ang diocese. Muna nga nagkuan gyud ko, nakikolaborate gyud ko sa kining gitawag og DSWD ug ngadto pod sa mga BECs o niya mga international organizations aron nga mapakigbatupan gyud kining gitawag nato og human trafficking, no? Isip conclusion panapos mahigala, human trafficking is not just an individual crime, no? Matud pa dire ang human trafficking dili lang ni kay tinagsa-tagsa nga krimen. Usa kini kadako kaayong kalisdanan o kasalanan ngadto sa mga katilingban nga nakaepekto sa atong economic stability, social harmony, and moral values. Unya kinahanglan gyud nga ato gikining pakigbatukan sa dinaghan nga paagi, no? Kinahanglan og matud pa balaod nga aduna gyoy istrikto nga pagpatuman sa balaod. Kinahanglan nga ang mga tao na sayod gyud kun unsa kini unya matud pa ato gyung tagaan og kaluoy ang mga biktima. Pinaagi sa pagpahibalo ug pagpanudlo kabahin niini, no, kining gitawag nato og human trafficking, ang katilingban nato makahimo gyud og mga makahuluganong lakang aron bag-o kining mao nga aron mausub o masanta kining salaod sa human trafficking. Abi no din nila sa katakutob ha. So man no mga na mag-anaan na sa inyo kay mang-recruit og helper, mang-recruit og mga kanabitang mga trabahante sa bisan unsa kompanya ingon niya ayaw jud salig diyan ana. Kinahanglan nga inyo gyud usang pangitaan og mga credential unsa mang ahensya nga kanang membro mo unya i-check pag yun nimo kung kanang mga tawhana aduna bagyoy katungod sa pagbang-recruit og ingon anayo din ha mga lula, no? Kalagmitan ta bagos mga lula mo daling mauwat, no? Kinahanglan nga di gyud mo kumpiyansa labi nagdad-on sa layong dapit, no? Kay basin simbakuba og abusaran unya na. Okay, so dinhi lang sa tagutob ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akaw.